na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinig inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ang mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Isolation facility sa dakong hospital sa Cebu City, puno-puno na sa COVID-19 patients. Naing pamaagi nga gisagop sa pipila ka mga patigayon nga nangabli na ubos sa new normal unsa kaha. Mga kawani o customer sa mga mall sa Mandaue City moagi sa makuti nga health protocols. Resulta sa rapid test sa mga personnel sa Cordova Police Station gikatakdang mugawas na. Iro nga vegetarian na fruitarian pagyud. GMA Regional TV miabot na og kapin sa 100,000 kay YouTube subscribers. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mga isolation facility sa mga tertiary hospital sa Dakbayan, Sugbo na puno-puno na sa mga COVID-19 patients. Gumikan nini ang uban dito na sa mga silingang Dakbayan magpa-admit. Samtang ang mga asymptomatic anha ibutang sa isolation facility. Ania ang report. Gibutyag ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga puno-puno na mga isolation facilities sa mga tambalanan din sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa mga pasyente adunay influenza-like illness kung ILI o SARI o suspected COVID cases. Hinungdan nga ang ubang pasyente adto dadon sa tambalanan sa laing mga dakbayan. Gipatinaw hinuon sa konsehal nga tipik lang sa ospital ang gigahin isip isolation facility ug dili ang tibok hospital. Dawaton gihapon sa mga hospital ang ubang pasyente nga naghambin sa laing balatian. Lukob-lukob na gyud tanan gyud nga mga hospitals. Mapuno ni kining ilahang gitawag og SARI og ELI isolation centers. Wa magpasabot nga ang tibok hospital puno na. Matag hospital doon na lamang sila i-allocate ng mga number of beds para sa mga suspected or positive COVID patients. Mao ni sila nagdaghan karon. Samtang ang mga pasyente nga adunay mga moderate symptoms adto ibutang sa Bayanihan Field Center. Ang mga asymptomatic ipahilo na gihapon sa Barangay Isolation Facility. Busa may hangyo ang dakbayan sa DepEd nga lugwayan pa ang ilang paggamit sa mga classroom nga magsilbing isolation facility. Ang DepEd mihatag og tagal hangtod lang sa Hunyo 15 nga ipagamit ang mga eskwelahan isip isolation center. Mao ni ato ang hangyo ngadto sa DepEd nga unta lugwayan. Anyway, mapabitay klase. Ang sa nato sugyaning pasalamatan ng DepEd kay kun wa pa ning atong mga barangay isolation center. Imagine na nga kining libuan ka mga nagpositibo diri sa siyudad Subo ug naa pa ni silang tagsa-tagsa ka mga panimaay unsay mahitabo sa atong kinatibuk ang siyudad Subo. Sa pikas bahin, gipahibaw ni Tumulak nga nagkuwang sila og ambulansya tungod kay ang ubang mga paramedic gipaubos sa quarantine. Kini ang hinungdan nga malangay ang ilang pagresponde sa mga nagkinahanglan sa ilang serbisyo.
Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Balik operasyon na ang kadaghanan sa mga dagkong tindahan, labi na ang mga malls nga subsob usab ang mga lakang nga gipatuman aron kalikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Sayo pa lang taas na ang linya ni mga empleyado sa usa ka mall sa Mandawi Reclamation Area pasud sa trabahoan. Una pa sila makasud, may mga health declaration checklist nga adlaw-adlaw nila nga fill-upan, temperature check ug pag-sanitize sa kamot. Mga lakang kini sa mall, pagsiguro nga luwas ang ilang lugar sa ilang mga empleyado ug sa mga customers. Ikaduhang adlaw karon sukad halos nag-full operation ang maong mall. Moabot sa 80% sa ilang mga tindahan ang bukas karon sa mga customers. May uban pa hinuon nga sirado pa sama sa mga salon, blind massage, dental clinic ug uban pa. Apan sa mga nagbukas nga mga tenants, subsob ang mga lakang nga gihimo. 26 degrees ra ang aircon sa tibuok mall, walay wifi, aron dili magtambay ang mga tao. Ang mga lounging area o tambayan, gisirad-an usab. It's known for the chill ambience, pero karon unya sa ta mag-chill, sa balay lang sa ta mag-chill, no? Essential shopping na lang sa ta at for the meantime. Giauhag ang katawhan, mutuman sa mga lagda, sama sa one-way markers sa mga agianan. Ingon man sa ila mga escalators. Usa sa hugot nga giimplementar ning maong mall ang pagsiguro nga ang dunay espasyo ang mga tawo nga mogamit sa escalator. 2 steps apart ang matag tawo binasisab sa mga markings nga gipamutang nila dinhi sa agianan. Sa mga butik, gidili pasab ang pagfit sa mga paliton nga mga sanina. Mana rami nga dili pa karon pwede ma'am. Magfit. Ah. So, takbo na lang ana. Oh, ila ra ikuan-kuan. Sa ilang lawas. Ang ilang alfresco area, gipanghipos ang mga dining tables kay pulos take-out o delivery ra sa mga restaurants. Nang hinaot ang tagduma sa mall, mukooperar ang katawhan sa tanan nga mga lakang aron mapabilin nga luwas. The game here is visual assurance. So aside sa naadjutay real precautionary measures, people will feel safe if they see it. No, people will feel safe if they know that everything is disinfected. So we wanted to make sure also. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ubos sa new normal, lain na usab nga pamaagi ang gisagop sa pipila ka mga establishmento o nga baguhay lang nangabli sama sa mga salon nga lain-laing safety measures ang gihimo. Si Lian Singkulan sa report. Sa pagsulod pa lang ni ining baguhay lang nangabli pagbalik na salon, di ka makasulod kundi ka magsulob og face mask. Gani sa sulod, gialihan na gayud ang mga plastic barriers ang mga lingkuranan kung asa maghuwat ug magpatupi usab ang mga customer. Hasta na ang area sa cashier kung asa ka mobayad, may aliusab nga plastic. Ang mo haircut, gasulob og mask, may gloves ug may apron usab nga alang kanila kabahin na sa new normal. Gihimo usab nila mao ang kanunayng paglimpyo sa ilang mga gigamit sa pagtupi gamit ang ininit nga tubig. Haircut lang ang pwede sa ilang salon o gamay lang usab ang mamahimo makasulod. Kanunayng andam apan matud pa nga swerte na kung may tulo ka mga customer sa usa ka adlaw. Kay usa ra jud ka buok ang customer gikan buntag hantod karon unsa nang orasa. Nya hangtod maghapon kung alas 2, alauna wa gani customer manira na lang sad mi ani. Kay alkanse man mis kurente, nya abang pa. Matud pa nga tag 15,000 ang ilang abang sa maong espasyo, matag buwan. Apan ning si manaha pa lang, daw duha pa ka customer ang nagpa-haircut kanila. Mao nang ning panahon sa bagong normal, nagpaniid na lang usab sila. Aperting alkansiha gyud ug maginani pirmi. Nya kana ra maura nang haircut. Nya tag-usa duha ra ka buok. Uban rin natin Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Halos 3 ka buwan nga sirado ang mga resorts o ubang mga establishmento sa Panglao, Bohol gumikan sa COVID-19 pandemic. Ang iladong Alona Beach nga kaniadto puno sa daghang mga turista, karon halos wala nay tawo. Mato ni Panglao Mayor Yunila Montero, apektado ang 5,000 ka mga tourism-related business establishments. Hinuon midraft na sila og suhestyon alang sa Interagency Task Force sa DOT ug DILG aron uyunan ang ilang subling pagbukas sa turismo dito sa Panglao karong June 15. Kung tugutang magbukas ang mga resorts, target nilang i-accommodate una ang mga domestic tourists. Apan adunay pipila ka mga resorts nga bisan kung itugot na ang pagbukas, magpabiling sirado gihapon tungod sa kahadlok.
The tourism stopped and it took us 2 years before because that was worldwide, no, pod nga crisis about Y2K. And this is pandemic. And it will take time because ang world economy mo us gud ni because of the closure. Ako ra ng personally nga it will take a year or 2 nga mobalik ang atong tourism. But the local tourism, the local economy must continue. So far, hindi pa kami pwedeng magbukas kung wala pang vaccine kasi mahirap na pag mag-open na tayo tapos wala pa namang assurance yung mangyayari sa atin. So ganito lang muna tayo. Susunod lang po tayo sa gobyerno. Samtang gipadayag na ni Bohol Governor Arthur Yap nga wa pay tugutan nga mga commercial flights ug sea trips paingon sa Bohol hangtod nga aduna nay molecular diagnostic laboratory ang probinsya aron matest ang tanang incoming passengers. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Balik pamasada na karon ang pipila ka mga taxi drivers dinhi sa Sugbo. Human sa lahagiyatagan nagpagtugot gikan sa LTFRB. Balipayo ng mga drivers nga nakapanginabuhi nagbalik sila sa ilang panginabuhi. Ani ang report ni Nico Serino. Dinhi sa usa ka mall sa Mandaue City, may mga taxi na nga nagpaabot sa ilang designated waiting area. Pipila na ka mga taxi units ang gitugtan nga makapamasahero og balik human mahatagi og special permit sa LTFRB. Sinoy Edwin, 25 ka tuig nang taxi driver, apan karon ra gyud nahunong tungod sa COVID-19. Malipayon siya nga makapasada na human sa duha ka buwan. Kun kaniadto, 4 ka pasahero, karon labing daghan, 3 na lang ka pasahero ang makasakay. May plastic barrier na nga nag-uwang sa driver sa iyang mga pasahero. Usa sa lakang nila, pag-andam sa notebook, mulista ang mga pasahero sa ilang pangan ug rota. Magamit kini ugaling mag-contact tracing. Ilistangan sa pasero dre para mag-trace up siya asa siya na puyo. Kung kabalik na karon, hinihinay lang. Basta sir, Pagkaroon ginoon, murag arang-arang nagamay. Si Aljon, laing taxi driver nga nagmaneho karon, nanigurong protektado, maong dunay dala nga alcohol o gisulob nga gloves. Mamahimo sab siya nga mudawat og bayad pinaagi sa mobile app sa iyang cellphone. Itaron lang ang mas inig sa kanila. Tapos tangag alcohol lang kamot ba tangag alcohol dire. Sukad nga naka GCQ na karon, gitugta na ang pagbiyahe sa mga buses, pipila ka mga taxi, ingon man tricycles isip public transportation. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Karong hapon, gigadagdag mo gawa sa resulta sa rapid test sa mga personnel sa Cordova Police Station. Samtang Municipal Health Office nangayo og dugang swab test kits. Human ubay-ubay sa mga dinakpan ang adunay mga flu-like symptoms. Si Luan Merondina sa report. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak kini mga personnel sa Municipal Health Office nga naka-PPE suit ug misulod sa Cordova Police Station aron magpahigayon og profiling sa mga dinakpan sulod sa Cordova Police Station. Kagahapon, 11 sa mga dinakpan ang napaubos sa swab test, samtang ang uban gipaubos lang una sa rapid test. Karon ma'am kay limited naman gyud atong kuano, midtik nato ba. So siguro nagkuan lang mi sa makaya namo mga around 30. Gibutyag ni Dr. Efren Dico Jr., Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordova, nga nagkuwang sila og mga swab test kits. Tungod sa kakuwangan sa mga swab kits, mipahigayon karon og profiling ang mga kawani sa Municipal Health Office aron pagsuta kung si kinsa sa mga dinakpan ang nakasinati og influenza-like symptoms. Ang masutang may mga flu-like symptoms ang i-prioritize nga mapaubos sa swab test. Alang kang Dr. Dico, mas maayo nga maswab test ang tanang mga dinakpan nga nakitaan og mga flu-like symptoms. Ang Cordova Temporary Holding Cell aduna lay capacity alang sa 30 ka mga dinakpan. Apan kasamtangan kining may kapin sa usa ka gatos ka mga PDL. Ni-request namin sa region and we are just waiting for the response.
maka-provide naman. Right now is na out of stock lang yun sila. So man nga ang nahunong sa ang swabbing na mo, nag-rapid test lang sa may karon. Samtang gi-isolate usab karon ang mga personnel sa Cordova Police Station nga nakapaduol o nakahimamat sa PDL nga nasuta niadtong Domingo sa hapon nga nagpositibo sa COVID-19. Gahapon nag-undergo mi og rapid test, then based on sa result sa among rapid test, sa karon wala pa result pero may bawan na tong result kung naamang di magpositive. So, mauguro ang dili ka na ito pa lutihon. Sukad gipaubos ang lungsod sa ECQ, wala na'y mga dalaw nga gitugutan ug may mga plastic shields na ang lamesa sa mga admin personnel. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Laing milestone ang nakabot karon si GMA Regional TV. Ang regional arm sa nagunang broadcast company sa nasod, ang GMA Network. Subay kini sa kapina sa 100,000 ka mga subscribers sa online video platform nga YouTube si GMA Regional TV. Si Chelo Valiana sa report. Gilusad ang GMA Regional TV sa YouTube channel ni atong February 26, 2016. Isip laing platform diin ang nagkalain-laing mga GMA Regional TV programs ug video mamahimong makitaan sa mga netizen bisan kanusa og sa bisan asa man silang dapita. Lakip sa mga program nga makitaan sa GMA Regional TV mao ang mga programa nga napasundayag na sa mga GMA Regional TV local channels nga naglakip sa GMA Regional TV Balitang Amianan, GMA Regional TV Balitang Bisdak, GMA Regional TV 1 Western Visayas ug GMA Regional TV 1 Mindanao. Dinhi usab makitaan sa mga netizen ang mga napasundayag nga mga live coverage sa GMA Regional TV's festival ug mga special report sama sa GMA Regional TV Presents. Pipila sa labing gitan-aw sa GMA Regional TV YouTube, mao ang balita sa 1 Mindanao nga arestado nga miabot sa 1.9 million views. Ambush, nahuli kam nga may 1.3 million views o 841,000 sa 1 Western Visayas. Magarbuhong gipahibaw ni Oliver Victor Amoroso, GMA Regional TV Vice President and Head sa GMA Regional TV, ang laing milestone nga nakabot. Mga kapuso, we are proud to reach our 100,000 subscriber mark on YouTube and we want to share this achievement with every kapuso netizen who made this possible. Ang mga video po na na-feature sa GMA Regional TV's YouTube channel mirror the story of every Filipino in every corner of the Philippines. Kami po sa GMA Regional TV ay masaya dahil po sa pamamagitan ng platform na ito, we are able to bring local stories to all our kapuso all over the world. This year, ang GMA Network po ay nagse-celebrate ng aming 70th anniversary. Ang GMA Regional TV po is committed to produce relevant content both on-air and online because local news and your stories matter. Maraming salamat po sa inyong suporta para po sa inyo ito. Karong bag-o, gilusad na usab ang GMA Regional TV Live alang sa Central ug Eastern Visayas ug ang At Home with GMA Regional TV sa Mindanao. Masaksihan ang tanang mga local programs pinaagi sa GMA Regional TV Strip nga ipasundayag sa GMA News TV matag alas 9:45 sa gabi gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Dokapina sa 700,000 ka mga tinunaan na sa mga kinder o senior high school ang nagpa-enroll na online sa tibuok region. Hinoon sa Hunyo 16 pa, gipaabot nga makuha ang mga enrollment form sa mga enrollees o nagpa-enroll pinaagi sa mga barangay. Si P. Mariduwabok, adunay live update. Fem! Bob, sa 700,000 ka mga enrollees, 31% lang kana sa 1.7 milyones ka mga tinunan nga gipaabot nga magpa-enroll sa tibok Central Visayas ting tuiga. Ang maong gidaganon nga ihap sa mga tinunan mao ang mga tinunan sa niaging school year. Samtang gikatakda usab nga karong Hunyo 15 ang deadline alang na sa online enrollment.
Sa 700,000, dulaan sa 50,000 ang sa kinder. Dulaan sa 300,000 ang sa grade 1 hangtod na sa grade 6. Dulaan sa 200,000 sa junior high, 80,000 sa senior high, samtang 16,000 sa mga private schools. Apan mato ni DepEd 7 Director Salustiano Jimenez nga gipaabot nila nga modoble pa kini kun makuha na sa mga magtutudlo ang mga enrollment forms nga ilang ipaagi sa mga barangay. Gipangandaman usab sa DepEd ang pronouncement ni DepEd Secretary Leonor Briones nga no face-to-face learning kun wa pay bakuna batok sa COVID-19. Gani subsob ang ilang pagpakigalayon sa lokal nga kagamhanan, ilabi na sa mga barangay, aron may mutabang sa paghatod sa mga self-learning kits, modules, worksheets nga ihatag sa mga tinunan kada semana, ilabi na kung maglisod ang online learning. We seek the help of the local government units down to the barangay level. From there, kaya ang barangay levels like mga purok leaders o officials, maupoy mo facilitate sa pag-retrieve sa mga enrollment forms. Giangko ni Jimenez nga daghang lugar sa rehiyon nga lisod ang internet connection. Hinungdan nga nakiglambigit na sila sa Department of Information and Communications Technology kundi ICT alang sa public wifi ug lugar alang sa mga magtutudlo nga stable ang internet connection. Samtang sa online brigada eskwela sugod nitong Hunyo 1, lahi ang ilang hangyo sa mga stakeholders. Inay sa naanda mga brigada eskwela nga pag-repair o pagpanglimpyo sa mga classroom. The stakeholders will just choose if ever they will sponsor, okay, this one I will masks for teachers or vitamin C for learners and for teachers and then hand washing facilities. Napanlantawan usab sa DepEd ang posibilidad ng mamahimong mga classroom ang mga internet cafe alang sa mga tinunan nga way mga gadget nga magamit alang sa online classes. Bab gitugan usab ni Dr. Salustiano Jimenez nga dunay mga lokal nga kagamhanan nga ni-commit na nga mohatag og mga laptop alang sa mga magtutudlo ug tablets alang sa mga tinunan. Kinisama na lang sa City of Naga, kagamhanan sa Bugo City ug ang Dakbayan sa Mandawi. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Karon lang adlaw, adunay dadugang nga 16 ka mga bag-ong konfirmadong nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sagad ni taga Barangay Pusok. Si Luan Mirondina sa report. Ganihang buntag, gisubay sa mga sakop sa crisis management team ang nahimutangan ni ining 13 ka mga sakop sa usa ka pamilya nga nasutang nagpositibo sa COVID-19. Ang naasong pamilya taga Sitio Firing Range, Barangay Pusok ug resulta sa gipahagayong contact tracing human usa sa ilang mga kabanay unang nakonfirmar nga nagpositibo sa COVID-19 atol sa rapid testing sa ilang barangay. Gidana sila sa isolation facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang ika-14 nga konfirmadong kaso sa COVID-19 taga Sitio Lipata ug usa ka sakop sa aviation security. Usa-usab ka sakop sa aviation security ang ika-15 nga konfirmadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan kinsa taga Sitio Masiwa, Barangay Marigondon. Ang duha ka mga pulis gidana sa isolation facility sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang ang ika-15 nga COVID positive taga Barangay Agos. Matod ni Najel Banasya, crisis manager, nga karon lang nakasinati ang Dakbayan ug daghang mga konfirmadong kaso sa COVID-19 sulod lang sa usa ka adlaw. In terms of number, daghang kay nag-positive, pero we are still under control kay ang daghang nag-positive usa ra bang kabalay. Usa ka kabalay duha. Usa ka compound. That's okay. We are under control because ang tanan sa nila are all asymptomatic. Sa pagkakaroon, ang Dakbayan sa Lapu-Lapu aduna nay 137 ka mga kaso sa COVID-19. Diin 58 niini ang naka-recover na. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo nagpanon sa Cebu City Hall aron pag-claim silang financial assistance. Ania report. Kaya nang inahanglan na sila sa financial assistance gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga senior citizen na masin sa paghugop sa City Hall bisan pa sa ilang kahimtang.
Kini ang sitwasyon atubangan sa City Hall diin nagpaabot ang mga senior citizens sa ilang turno nga makakuha sa ilang cash assistance. Ubos sa General Community Quarantine gidid-an paunta ang mga senior citizen nga makagawa silang panimay. Ang ilang anak o ubang kabanay ang may kuha nini nga may authorization letter o ID sa beneficiary. Hinoon ang ubang tiguang gi-consider na lang kay naa naman sila sa City Hall. Karon doon na tayo gi-accommodate nga 200 nga mahatagan. So ugma o ganihan ang hatag sa tao number niabot og 500 nato i-accommodate para ugma. Limitado ang gidakanon sa matag adlaw nga hatagan sila og priority number aron makontrol ang gidakanon sa mga tao. Hangtod sa Hunyo 15 ang pag-claim sa ayuda apan posibleng malugwayan pa. Kung dili na gyud mahurot, dili mahurot until June 15 basig dunay laing extension. Kay kini siya nga June 15 extended ni siya. So gikinahanglan man gud o mag-extend ka gikinahanglan nga mangayo ka og authority gikan sa kuwa. Ang mga senior citizens nga na-lockdown sa probinsya mahimo ra ninyo makuha inig makabalik na sa Cebu City. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, nakahimamat ka na ba og iro nga vegetarian na, fruitarian pagayod? Makabilib kaayo kini nga puppy kay lupig pa ang tao. Busa ato siyang ilailahon pinaagi ni ining report. Patatas, carrots, kamatis, bagyo beans, kamote, ug saging nga saba ug santol. Mangga, dragon fruit, apple, buongon, apil pa butong, iyang paborito. Dili pa na mao kay bisan insulin plant, sayote, dili balibaran. Meet Leo, ang 6-month-old nga kombinasyon sa Lhasa Apso, Shih Tzu ug Maltese nga breed. Nagdugang sa iyang ka-cute ang pagkahilig niyang makigduwa. Dili lang usab siya playful, kay bisan sa iyang kagamay, guard dog usab si Leo. Sa iyang kaparaygon ug ka-sweet, susama na gayud siya og baby boy. Regular usab ang check-up. Gani, mitimbang na siya og 5.4 kilos. Ug nagtuo mo nga rabbit try mulanlan og karot? Dili, kay usa na sa mga paborito ni Leo. Ganahan pa ba mo sa iyang pagka-vegetarian? Ania pa. Broccoli, tangkong, radish, dili gayud ka magmahay kung imong pakanon. Manghagpat pa man gani og kamunggay, ug mukit-kit og mais. When we first got him, my mom gave him corn, and from there we tried to introduce different fruits and vegetables to his diet. But we also had to make sure that everything we were feeding him was like okay for the dogs to eat. So now we introduce different fruits and vegetables to see if he actually likes them. Like bananas, he hates them so much, but he loves tomatoes and bagyo beans and coconuts. And lately he's been trying to get into santol and guava. O di ba mga kapuso, makabilib kaayo si Leo. Cute na, very healthy pa. Ug nagpamatuod nga ang mga iro kung atimanon lang gayud, man's best friend gayud sila. Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Siquijor, usa ka national outstanding young farmer mipasiog na og libreng SK Backyard Gardening Project isip pamaagi aron paghatag og paglingaw ug pagwagtang sa kalaay sa mga kabatanunan sa maong lalawigan. Gihimo ang proyekto sa pagsud na sa pag-uwan-uwan na misalmot sa Backyard Gardening Project ang mga sangguniang kabataan chairman nga mao na unya ang sangunan sa pag-ambit sa ilang nakatunan sa mga kabatanunan. Gibansay sila pagpananom sa nagkalaing batang sa mga utanon. Sa Dumaguete City sa Negros Oriental, kansilado na sa mga biyahe sa mga abyon nga ginagdaon tang mabalik sa sugod sa Hunyo 8, human mapaubos ang nasod sa General Community Quarantine. Unang ginagda ang biyahe sa mga commercial flights sa Dumaguete City niadto pang Hunyo 1 apan kansilado kini human mangayo og dugang rekisito ang lalawigan sa Negros Oriental aron pagsiguro nga luwas ang mga pasahero gikan sa COVID-19. Sa resolusyon nga giaprobahan gihangyo sa Provincial Interagency Task Force ang nasudnong IATF nga mangayo og medical certificate, authority to travel og resulta sa PCR test
sa matag pasahero nga motugpa sa airport sa lalawigan. Gipasabot sa lalawigan nga ang gidid-an nga makatugpa sa airport ang mga commercial flights lang ug wa kini maglakip sa mga biyahe kung ang mga OFW ang mopauli silang dapit. Mukapin sa 5,000 ka mga locally stranded individuals samtang laing 3,000 ka mga returning overseas Filipino workers ang naabagan sa DILG, OWA ug mga local government units dinhi sa Central Visayas. 2,697 kanila nahatagan og libreng pagkaon ug accommodation, samtang dulan sa 3,000 ang nakauli sakay sa mga abyon ug barko. Sa virtual press conference kaganang buntag, mukantidad na sa 36.5 million pesos ang ilang napagawas nga gahin sa programang Dole Akap, alang sa 3,652 ka mga displaced OFWs sa tunga-tungang Kabisayan. Matag sa kanila nakadawat og tag 10,000 pesos. Alang sa gustong musimba o mubisita sa Basilica Minor de Santo Niño, sirado paghihapon na kini sa gipagawas nga Advisory number 2 sa Order of St. Agustin nga nakapost sa Facebook page sa Basilica nga adunay 5 ka mga personnel ang nagpositibo sa COVID-19, samtang ang mga pare nagnegatibo sa virus base sa gipahigayon nga swab test ni adtong June 1. Gisanitize na ang tibok Basilica ug mas gipahugtan ang safety protocols o procedures sa dili pa kini ablihan ngadto sa mga manimbahay. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagkung ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.